Inyong mapalit sa Jesser Marketing. Bugtong tigapod-apod sa Kalabo Herbal Capsule, Kalabo Plus Liniment Oil, o Kalabo Herbal Soap. Kalabo Health Testimony. Kuan, ako na si Ariel Ayao, taga Malungon Gamay, Sarangani Province. Ito ko ka nagamitan sa Kalabo, sir. Unsa man day nga mga balatian, sir, nga nawala sa imuha paggamit nimo sa Kalabo? Yung panakit sa batang o yung mga lutahan sa tiil bitaw. Kaya ako, kasi siyempre, akong trabaho, masahit ka. Siyempre, dili gid kalasian nga ang atong mga pasong lawas, pamaulan kita. Nga, tapos, daghan ng mga hapdas na akong na-apply sa gigamit. Pero, daghan, may kalainan yan ang Kalabo. Sa Kalabo ra gid ka nakakita og alibyo, sir? Hmm. Wala yun siya. Lahi gito, uban, kita nimo kay siyempre, ikaw ng hapdas, imo gid matapyagan din unsay Unsay maayo gid. O kini kuan man to siya kanang murag kuan ba na ako gibati sa kung lawas ba, murag hangapon bitaw ko nga ya ko sa kadto magbaklay ko nya murag sige natay mo, murag kabuhion ko ba, bungo lang ang lunggan. Siksi o puna nga kung gikuan maintain sa kong mga halan to kadlaw ko maintain. Duha ka kapsula imong gipare, sir, katong Kalabo with mangosteen ug Kalabo with garlic, gidungan nimo pag-inom? Gidungan ako nang pares ako buntag ug tuo hapon. Oy. Nga mo to nga ako napatyagan na lahi lagi sa ubang kapsula no ako tiktok na ko ning ako man gitestingan mga kapsula akong madunggan pero di ako nga lahi ng Kalabo da murag instrumento gid nga gibugna sa nato sa Ginoo ining kuan na pag-ayos sa pagsiyan sa mga tao. Well, sir, dali gid mapili mo ang alibyo. Nawala na imong balatian karon, sir, nga katong mo bakas lang nga pungahan ka sa pag-inom lang nimo sa Kalabo. Oo, ni kuan siya, sir. Nakalma gyud siya. Kung sabon ang pag-uusapan, huwag baliwalain ang Charisma Kojic Soap. In just 7 days, makinis at malaartista na ang iyong kutis. Subukan ng mapatunayan. Tinatanggal nito ang pangit at hindi pantay na melanin sa iyong kutis. Kaya naman, mas magiging makinis at maputi ito sa loob lamang ng 7 araw. Charisma Kojic Soap. Dito ka na sa may napatunayan na. Charisma Kojic Soap, a quality product of Jesser Marketing. Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Makatabang sa mga sakit sama sa diabetes, ulcer, goiter, hepatitis, tuberculosis, asthma, cancer, pneumonia, pulmonia, leukemia, tumor, sugupan pang balatian. Alang sa kompletong kombinasyon, ipare sa pag-inom sa Kalabo Plus Herbal Capsule with Garlic o Kalabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen ang panyawan. Aron healthy pirmi ang kalawasan. Labi na og pirmi pud nimo haplasan sa Kalabo Plus Herbal Oil Liniment. Kaysa Kalabo Plus, tanan balatian, todas! Ginama sa Jesser Marketing, mapalit sa mga butika. And for more info, contact Mr. Kalabo sa 0930-973-6009. Mga bay, hinginom ba ka og kape? Kung kape gani ang hisgutan, dapat Kalabo Plus Herbal Coffee. Daghan na ang klase-klaseng mga kape nga imong madungog karon ug makita. Pero naginusara lang ang natural nga kalami sa Kalabo Plus Herbal Coffee. Kabalo ba ka nganong lami ni siya? Tungod kay adunay oregano, garlic, turmeric, ginger, goto cola, tongkat ali, and stevia. Busa ikaw, magkalabo Plus Herbal Coffee na. Kalabo Plus Herbal Coffee, ginawa sa Jesser Marketing. Kalabo! Si Boy Montero, nagapuyo sa Purok Kalamansi. Isa gyud na sir ang akong problema sa akong panglawas. Katong wala ako nakabawas, mabot nagduha ka semana wala gyud. Magsakit na akong tiyan, magsuol-suol. Pero sa paggamit nako sa Kalabo, didto na ayo na ay alibyo sa akong gibati nga angtod karon normal na akong pagbawas sa ako tiyan nga di na tanto mo sakit tungod lang sa Kalabo. Ako tong giparis ang katong pula o green nga Kalabo, katong ginseng, garlic o mangosteen. Mao to'y akong giparis aron nga makabawas ko. Kay mao gyud to'y grabe na persa sa ako nga wala gyud bisag unsaon ako, aduna gyud alibyo sa ako. Hangtod karon. Maayo gyud ang ako paminaw sa akong lawas. Ginahaplasan po nimo sa Kalabo Plus Liniment Oil. O, kada gabi na magaplas ko sa Kalabo Plus Liniment Oil. Ang parte sa akong lawas tanan, pero nagatumar pud ko para dungan. Kung sa to siya kanang constipation to, no. Napakuha na ba to nimo sa ospital, sa doktor? Katong pag-adto na ako sa doktor, murag nangita pa gyud ko unsay maayo gyud nga makabawas ko. Ang reseta sa doktor, wala na ako to natuman. Ang natuman nako katong Kalabo gyud. Pero gitus testingan to nimo ang resita, way alibyo? Oh, gitistingan ako pero way alibyo. Ng balatian, Toda Kalabo Plus lang ang kinahanglan. Tanang gibati sa kalawasan, sa Kalabo Plus masolusyonan. Kaysa Kalabo Plus, tanang Gusto mo bang kuminis ang iyong kutis, pumuti ang iyong balat at magmukhang bata? Andito na ang sobrang epektibong solusyon na may garantisadong resulta. Charisma. Gamitin sa umaga ang Charisma Kojic Soap na may kasamang sunblock protection at may papaya extract na pumuprotekta laban sa init ng araw. At sabayan ng Charisma Beauty Soap with glutathione sa gabi na may goat's milk, collagen, virgin coconut oil at olive oil. Alagaan ang itsura, kutis at balat kasama ang Charisma. Charisma Kojic Soap at Charisma Beauty Soap with glutathione. Kabilang ng Kalabo Plus Premium Rub, Kalabo Plus Oil Liniment, Kalabo Plus Herbal Capsule at Kalabo Plus Herbal Soap. Ginawa at ipinamahagi ng Jesser Marketing. Nabibili sa mga butika sa inyong lugar. Para sa karagdagang impormasyon, kumontak lang sa numero 0930-973-6009. Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Kalabo Plus Herbal Beauty Soap. Kalabo Plus Herbal Beauty Soap. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano at sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Kalabo Plus Herbal Beauty Soap. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Kalabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Jesser Marketing. Mga pakatawa sa Jesser Marketing. Kap, pagdako na ako, Kap ba? Nakoy kwaon, kurso. Oy, ha? Unsa man na? Political Science. Oh, nganong ka naman? Kay gusto nako limpyuhan ang mga hugaw sa katalimban. Unsa? Wagay kakahinlo sa imong dagway og bulingit nimo. Sa katiling ba na bay noon? Ay papakaligo dito kaligo. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Kalabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Kalabo Herbal Coffee, Kalabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser, Jesser, Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujamming ug matud sa mga labas nga impormasyon may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gihatod kanato sa Jesser Marketing, ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Kalabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Kalabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Kalabo Plus Herbal Coffee Original, ug Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Kalabo Plus Herbal Oil Liniment, Kalabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, maayong udto na pud usab kanatong tanan. Aniya na po kita moduyog magpaminaw sa tuang programa sa adlaw today ng Wednesday. Oy, pitsa 26 naman di ay. Mga kabisyo, my love, so sweet. Aniya na pod kita magtikaw-tikaw, magaling sa mag-aliwaros sa kaudtuhon. Ala sige, plaster ta ninyo ha. Og pabati ta ninyo sa atoang programa ani diri karon, 0917-509-5493. Ito po ang inyong DJ Mike Giling. O kini po ang inyong gwapong taro ay lumping, kini si Lolo Baba oh ha. Last time na punta o magwanuban ta ni style ni ha. Ala sige, pabati mo kanato. We are also live diri sa atong Facebook page, sa DJ Mike Kiling Facebook page. Kalabo Herbal Product Jester Marketing Facebook page. Okay, pwede mo mag-message diha, mag-order sa tuang produkto via COD, via online. Okay, message lang mo diha, mga kabisyo, my love, so sweet ha. Og patimbaya tuod ta. Okay, sa inyo diha karon kung unsa inyohang ginahimo, nag kamulo sa inyohang pagpaniud to. Kamulo sa inyohang pag lafang-lafang ha. Bate sa inyohang pag pahimsog sa gihapon sa inyohang panglawas agi sa pagtumar sa atong mga produkto diri sa Kalabo Herbal or Kalabo Plus Herbal Food Supplement. Tuod kini atong tulumanon giatong kanato sa Jester Marketing, Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga adunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic, kadunay isang cup nga Kalabo Garlic, lemongrass, turmeric, luyan dilaw. Tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products, kaysa Kalabo Plus na tanang balatian tudas. Ginama sa Jester Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Serenobes 0930-973-6009. Hala sige, mo ka na siya og tuod. Ani na pud kita, magalingasan na pud ta. Tama sa gihapon. At ang onya nga to ang bugok hanabang nya tapos Kalabo Herbal or Kalabo baka no nga health tips nato sa gihapon. Kato confession later unya alas 12 at tangi pud usab ninyo. So mao na ang pabati mo, message mo kanato ha. O kung kumusta mo diha? Inyuhang kahimtang? Oo, wala pa mo nakalimot og ginhawa? Wala naman po siya siguro. Kung galing man, i-kuan mouth-to-mouth resuscitation. I breathe you, I breathe you. Pero bitaw, ala sige, magkalas-kalas with bright anyo niya og taman ha. Mao niyang kamo diha, pabati mo para kamo pud siya sa inyong bahin, ma-bright sad mo kapil sa manyako, ha? Pila di IQ ni mo di ay? IQ murag kuan mga kaping kulang. Uy, dako-dako gid kayo kay mga kaping kulang man. Oo, mga kaping niya, kulang pa yun. Basin kapin kulang-kulang. Pero sige, atong testingan ang imo ang ka-bright Lolo Baba be. Oo. Asa ba magkalas og bright ta karon sayo pa lang? Ah, dili na lang ko'y pangutanan si Mong murag ko ni siya kaning warm up lang, warm up. Sa sunod na ta mag pakalasag og bright Lolo Baba. Pero kini siya warm up lang ni siya ha. Para ma-prepare ka ba. Pero sa mga uban kanato diha karon mga kabisyo, my love, so sweet nato naminaw. Hala sige, para kamo pud sad ang inyong immune system no andam sa mga sitwasyon nga makapaluya sa inyong panimuot, sa inyong kalawasan. Labaw na sa ka-bright ni Lolo Baba, oo, basi maluya mo pa. Mao na magtumarta og Angelic C vitamins para protektado og himsog nga panglawas, gana ka mukaon nindot pagyud ang imong pagkatulog no. Inom sa Jester Angelic C with sodium ascorbate na siya nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno pagid sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jester Angelic C with sodium ascorbate na siya no. Mo rin ni siya vitamin C nga naay herbal content. San ka pa? Gani inom ko niya, medyo paminaw niya ko, mura akong Superman eh, ha? Di basta-basta. Kaya sige, bira, o sabay tirada lugar. Oh, kining unsay tawag sa taong musalbar kapag naay malumos, Lolo Baba? Ah, simple. Nagsugod sa letter L. Nagsugod sa letter L, Lifebuoy. Dili! Pero pareha siyang pangalan sa sabon, nga pangalan sa tao, pud sab ni siya, no? Ah, kuan, shipguard. Dili. Iusa na siya tong unang gitubag nimo o katong kaduhang gitubag nimo. Ah, shape boy. Dili. Ay ta. Kining kuan na siya. Boy na siya. Nya kusgan, matipuno ang iyahang kalawasan. Ah, kuan, kining Mr. Clean. Mga sabon na matanan ni mong gipang-mention oy. Pero sige lang, okay ra baba. No problema. Ha? Kay warm up pa man ni siya. Unsa man tubag be? Ang tubag, Lolo Baba, is kuan. Ang tubag kay Surf Boy. Sabon gyapon. Sabon gyapon. Sige. Napailain na kabalakaw eh. Wa pa tanong man. Ah, obi niya ko ga kuan na to. Kining mao na to siya. Ah, usa pa man ilain niya mo diya lugar tirada. Oh, niya pa din kabalaka, Lolo Baba. Be happy. Ah, sige. Plaster sa muna na diya. Ana para di ta mawala sa kangina tuod. Hala sige. Ano yung pangutana palain diri, Lolo Baba, no? Use in a sentence. Use tenacious in a sentence. Kanya, mo ginya ko mga hilig jud kayo sa tanan. I went to the shoe store to buy a pair of tenacious. Very good. Use deduct, depends, defeat, and detail in a sentence. Simple kayo na siya. Deduct, jump over, depends. First defeat, and then detail. Ah? Okay kayo? Ini, use deposit in a sentence. Simple, no problem. I hear you hear dripping in the sink. I think deposit is leaking. Deposit. Sige na lang. Okay na, kini. Use persuading in a sentence. Persuading. Ah, simple ba kaya siya? Ah, si Jack and Jill will be celebrating their first wedding anniversary. Tawa si Rosalinda. Oh. Use devastation in a sentence, Lolo Baba. Devastation. Every morning, I went for the bus at the bus station. Devastation, ha? Kini. Tagaan kag mas lisod-lisod. Bro, tayo kay nimo, eh. Hindi kaya. Use Iraq, Iran, and Egypt in a sentence, Lolo Baba. Iraq is bigger than a stone. Iran, faster than my friend. Egypt is smaller than a truck. Ha? Kakul ba kayo mga nganing Inglesa? Hindi man kadlok man kayo ni siya. Pero balik ta sa lain pa mga pangutana. Battle of the Brainless! Ini ha? Ito na imo ang ka-bright nimo ha? Saan ginawa ang uling? Simple. Sa call center. What is? Ano ang tawag sa yaya ni Nora? Maid of Honor. Ha? Una siya gitawag na Nora Honor. Ha? Maid of Honor. Mo niya nagpadako niya. Ha? Dito ka ha? Oh, batchman me. Ha? Wala ang imala. Nasa tao ang imala. Ha? My brother is not a pig. Ha? So, nga na si Nora Honor magkuan, no? Ang babalog style. Ano ang mas malaki pa sa city? City ha, city. Ang pinakamalaki pa sa city eh otso. Otso. Galing. Ano ang Tagalog sa street? Street, ang Tagalog niyan is diretso. Ha? Oh, the street, no? Oh, muna siyang street niya siya kay diretso man na siya sa Bisaya o sa Tagalog. Kini. Kana, ay na lang di ay. Alas 11:25 na mga kabisyo, my love, so sweet. Ha? Sige, sa sunod na lang po doon sa warm up, tagbalik, sunod lubaba ha. Ready gyapon ka diya ha. Automatic perminti matangan jam jali permi. Dia at pa nga taon dia takbo. Aputol takbo atuling. Kon tayo. Maisog tayo, maisog. Maisog ha. Ala sige sa mga kabisyo, my love, so sweet na to diha nga gusto magpalig-on og mopalit na sa tong produkto. Labaw na kung ikaw high blood ha. Oh, basinyag na stress ka kang lulubaba. Ning taas ang imong alta presyon. My God, you're getting my nerves. Ako pa hinungdan. Wow, halupit mo. Kalabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug kalabo leaves. White ug green ang color sa kapsula niya na. Pagpalit mo nini, available ni siya sa itong mga butik ag parmasya diya sa inyong lugar. Makatabang ni siya molibyo sa imong high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer ug uban pang mga balatian. Ipare sa Kalabo with mangosteen para optimus ang kombinasyon. Kalabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement, ora mismo ang epekto. Okay, mo kana ato ang paliton og kumbati ta padayon sa ato ang panaguban duyog gyapon sa paglanog-lanog ug pagpahimsog sa ato ang kalawasan. Okay, para sa mga sakit aron kini atong mabatukan. Programang Tutok Pakatok sa Utok, kini kauban niyo si Mike Ling. Og kini pod si Lulu Baba oh ha.